Ni viral sa social media ang pagkaaresto sa 68 anyos nga si Ireneo Vidal human gipasanginlan nga nanglimo sa downtown area butang nga gihimakak sa Tiguang. Kumusta ho nato ang iyang kondisyon sa report ni Alan Domingo. Nakatilaw gyud og prisuhan si Lolo Ireneo Vidal human gidakop sa mga sakop sa Anti-Mendicancy Office kay matod pa nagpakilimos kini sa kadalanan ni adtong buwan sa Mayo. Apan gibarugan ni Lolo Ireneo nga igo ra siyang nagtukar sa iyang silindron sa pamasin nga adunay makauyon sa iyang musika ug mohatag niya og ginagmay nga kwarta. Tumong niya nga mapalitan og pan ang iyang apo ni adtong tungura. Mikaylap ang iyang istorya nga nakapatandog sa uban ug mitabang kaniya nga makapiyansa ug aduna usay naghatag og ayuda. Nahimamat nako ang lulo nga nagpuyo na karon sa usa ka lawak sa apartment kauban ang iyahang apo. Nahimo matod ba kini pinaagi sa tabang sa mga tawo nga nagpakabana sa iyahang sitwasyon ug natandog sa iyang istorya. Busad ako ang iyang pasalamat sa mga nagsuporta kaniya. Apil na ang DSWS sa Cebu City Hall. Buhatan ni Konsehal Alcover nga nag-atiman sa iyahang kaso ug sa mga pribadong individual. Bisan og misaad si Lolo Ireneo nga dili na mobalik sa pagbasking sa kalsada apan gitipigan gihapon niya ang iyang harmonika nga iyahang pagatugtugon sa higayon nga magmingaw og laayon siya. Nanumpan ko na di na ko balik na respondo na ko diri sa bay na safety na ko. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.